Mayong adlaw kinitong latest weather update karong adlaw, Thursday, October 8, 2020. Ang low pressure area na atong gimonitor naa na sa kadagatan or coastal water ng San Pascual, Masbate, samtang habagat ang paday nakaapekto sa may Southern Luzon kasama na ang Visayas ug ang lalawigan sa Mindanao. Ang bagyo sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility na international name na Typhoon Tianhong naa na sa 1,360 km sa may extreme northern Luzon. Kining bagyo dili na makasud sa atong Philippine Area of Responsibility ug wala na epekto sa any part sa atong nasod. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibuok sa Visayas, Palawan kasama na ang Kalayaan Group of Islands, ang Occidental Mindoro, makasinati na madag-umon na kalangitan og naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong magi-issue ng mga thunderstorm, rainfall og heavy rainfall na advisory, magdala kini usahay na kusog na mga pag-uwan na posible ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta. Dinhi sa Cebu ang haring adlaw mosalop sa alas 5:30 sa hapon ug mosilang sa alas 5:33 sa buntag. Ug para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts, atong Twitter, Facebook, YouTube, official website sa www.bagasa.dost.gov.ph. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas. DOST, maayong adlaw.